and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Uy, Roy, ride na lang ko, Nubi. Ay lang sa dayon pag-react. Kay, sa may mong kalibutan, oy, kung nausab na si Jeff karon human mo magka-enkwentro, atagi lang sa kugigayon. Dugaya sa nakalabang anak niya, uy. Huwag ka makakita nga busy ka na nakikinabi sa cellphone. Sis, uy. Ma-hurt ba sa taan niya, uy? Pakitun yun niya makiktabi anong cellphone, bisag ni atas yung atubangan. Nagsilos ka? Kamu di ay. Di pa. Pero who knows, magiging kami na. Yan na nangyam, Edmang ka? Sa pinaibgani mo anang dagwaya? Ha? Nga mura mo nagkanunay na igo sa tambutso. Naglagom lang agi. Shh, Roy, shut up, uy, Roy. Niapaingon din ni si Jeff. Hi! Kamaya di sa kalibutan sa. Oh, gamay ra gid bitaw kayong kalibutan. Kaniya. Nagkaabot pa tag-usab. Nag-abot pa to mga dan. Mustar ka. Pagkahapon lang tang nagplasilo kayo, no? Gusto rin kong pasalamat kay ang nitabong kasamok din kita ang involved. Teaches me a lot. Nahinog ang kuwas kabuot nga pag nauna ka dito. O karon lahin ako. Oh, maayo. Maayo. So, shall we? Nagpaabot ng function room sa taas. Andam ng ato mga gikinahanglan dito. Gikan sa kanunon o niya imnonon. Na? Oh, malipayon kay kong nakabatian na. Excited kay ko nga ikauban mo. Ikauban pagbalik aron masumpayan tong lingaw-lingaw na to ba. Nga kalit na putol tod kay nagmaoy ko. Pero ako ipaniguro ninyo nga dito mahitaw pag-usap. Hi Amaya. I miss you so much, pretty girl. And I miss you too, pretty boy. Okay guys, let's go. Ato tas taas na. Aron na masugdan din nato ang paglingaw-lingaw. Tara! Hi, ma. Okay ra ka? Dili cute nak. Ha? Ngano, usmay mo gibati. Murag maglison ako ginhawa sa grabing kahinghawa sa imong manghod. Ma, kining... Unsa man day hinungdan, ma? Ahain mo day siya. Milakaw nga, wa na sad mananghid ni mo. Ang iyang giingon kaniha nga mula ag siya kay gilaay siya. Pero magsulti kung asang dapita siya motugpa. Maong nahingawan ako. Kay hapit na baya mong ngit-ngit. Oh, saon kas pagpanto ning manghura, uy. Kada bang ipaagi lang gid nato diplomasya ba? Kanang dili ta makahimog bating lakang labi nag subisbion ta. Relax lang gid una, ma. Wad-a ang daotang imahinasyon, ma. Ang ibutang si mong nauna para magmalinawon ka. Maura gini. Dili na batang may buot si Amaya. Makabao na tong mapahimutang siyang kaugalingon para makalikay sa kadaot, ma. Maong relax lang sa, okay? May oras pa man. Kay alas 9 pa man sa gabi ang akong duty. Ako nang pahimus lang papangita niya. Arong papaulion din ni para mahilo na. Kadit ba mag-ilis o na kog kadiyot? Nak! Imong cellphone, nak! Hello? Bye! Basig bangita si mama nimo ni Amaya. Ina siya nga dili ra mabalaka kay naara ko sa ilang luol ha. Niya meron sa usa ka function room. Niya may diri may mutang, nagvideo kami. Nakit-an magud ako sa kanina ug miingon nga gilaay ko na siya. Mao nga ako na siyang gimbitar. Naibaw man ko nga taas pa kayong oras nga imo paabuton sa dili pa mo duty. Apa sino diri bay para makapaulit ang sayo si Amaya? Wa na mo kanta? Pulos na lingaw og inom? Aw, okay ra sad. Para magka-story tagtarong. Sabay imong lingaw ron, Amaya.
Wa. Paway sa ko rin nga semester kay digid maka-afford ang ako inahan sa pagpa-eskwela na ako sa hustong panahon uy. Nga nga yun unta na akong itungtong sa eskwelahan ba. Mao nagka-decide ko karon nga dili ko magmukmok sa bayo uy. So, unsa plano? Mas bay pa siguro kung motrabaho na lang sad ko para dili ko ma-board. Kaya kung sa tibok tuig magpundok ko, nga wala ing mahimo kung dili ang pagsig-atubang sa mga buset nga trabahoon sa bay. Na, kuya, mayabag ko, no? Buta nga, di na ko na ikatugot. Mga ikabla ka, tabangan ta ka. Ha? Roy, darling, kadali ba nimong nabungol, oy? Bata pa gani ka. Miingon si Jeff, nga ayaw ko nang tabangan si Amaya. Tabangan ukon sa? Pagpatrabaho, dautan ba? Delegate parts. Pero, leave it to me. Kaya ako rin may baw ni Amaya. Ayaw part. Ihatag lang ako nga pabor. Ha? Ano pabor, amigo? Sa pagtabang ni Amaya, good. Mayan lang ba nga makabawi ko sa akong pagkaway buot ka dito. O nga, bad shot siya na ako. Well, discretion na ni Amaya kay siya ba na-concern? Pwede ko madawat sa offer. And thank you in advance, Jeff. Oh, Ay, balik na ay nasaag. no. I'm sure si Jared na. Ako masasing invite para nga makaambit sa atong paglingaw-lingaw. Ha? Mo-duty pa ba yan na? Ano yung pamanggitandog? Sa'yo pang yang oras eh. Mihangyo bitaw siyang daan kanina. Nga di sa malugay. Uy, usa ba? Uy nga, wa man na bilihi dayon. Sorry. Bay, Wag ko masayop kay ikaw gid eh. Le, son. Salamat kay wa ko nimo pakyasa. Hello, kuya. Dali nga rin. Join us for a while kay may time pa bitaw para makalingaw-lingaw. Hi, Jared! Wow, you look so handsome sa imong outfit. Ma-in love mo na sa tagkalit, uy. Lingkod bay. Iwan sa bayo. Sorry ha. Di lang ko kay mo-duty pa ko. Thank you. Ay, okay. Kaon lang kay sawaan ta ka. Unsa inyong ikasulti, guys? Paningkamot. Basta pa di ay may peruhan nga, mahalon juga. Guys, kini mananggid lang kong daan nga di lang din kay ko magdugay ha. Gidawat lang nako ang imbitasyon ni Bay Roy para naasay ikauban si Amaya sa pagpauli. Na problema pare. Ay kabla ka. Ako pisalig nimo nga makauli sa Amaya nga luwas ka ng biura. Kami ba ang matod sa imong ison, okay? Salamat migo. Pero ako'y nagdaan na ganina mao nga akong obligasyon ang paghatod ni Amaya sa ila. Hatagi na nag-chance si Jeff, Roy. Ayaw. Nahibaw na ba si Ate Dalia? Nga ako ang kauban ni Amaya karon. Pero okay ra pag ako gimato, di ba? Ako nakitang duotan sa akong gi-offer. Tinuod nga wa, mituo ko nga pulos kinasing-kasing ang yun tumong sa paghatod sa kong igsuon sa amo. Pero ni anamang jud ko aron way lalis o mahiubos, ako lang gimuda ni Amaya karong tagtaod, okay? Let Amaya decide, guys. Ayan na lang Aisa. Kay ako'y gikuyugan, kinahanglan nga ako'y ikauban sa pagpauli niya sa ila. And with Jared. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!